Hey guys, good morning. May buntag nyo diya. Wala meron ka nang magpada kwarta ang kauban niya. Kuyog niya ba? Ang kuyog. Nga, pakitoon na mo guys kung diri sa Japan ang saan pag na may idea ba sa mga mari ay saan pagpada ba? Asa may magpada? Asa may magpada ang kwarta? Yeah. So guys, mga adto kami guys sa Yubin. Sana mer Yubin Kyoko mer. Yubin Kyoko. Kita-kit sa iyo guys, dito guys. Kung unsay kalahian silang bangko diri. O bangko sa Pilipinas. Ana may idea ba? Sige guys, kita-kit sa iyo guys. Guys, adto kami guys. Let's go guys. Tara. Ganahan kong buhat ang nga video para sa idea ang upad ba na makita sila ang say kalahian sa bangko dito sa bangko sa Pilipinas. Ako nang itim kung saan ako pagi wag nindot yung kanya panahon bro naiinit na sa mau na siya magpada gitu. Silver. Tao kay man na mo pada. Hindi panahon. Uwa ko daghan ya uwak. Mo ni daghan diri sa Japan mga uwak. Igabot nyo diri. Uwak rin nagdaghan, igabot nyo diri. Sendotar ada init ba, init nya pugnaw ba. Sige guys, kita-kits na tayo dito guys. Nami guys, naabot ng US money guys. Ilang ko andre para lanan ng YouTube. Okay na. Okay na rin. Na ito na yung pagpadala guys. Gamit ang yung card. Ay. Kita card. Ayaw. Iyo pili yo dire kuha na kanang kanji man siya. Dinding yung man Pwede na ni ka basaw ka ng magic. Ya so card. しばらくそのままでお待ちください。 So, kwarta. Sigurado, mana? Gawa na. Resibo na. しばらくそのままでお待ちください。 カードとボディ Kaya sugoy guys, high-tech dyan. Kaya magawa sa resibo na. Oh, guys. Inatawa na ito sa pagpadadari.
pera naging resibo guys. Ato sunod. Agi mer. Dito ta. Natagi. Ganito yung ginagawa namin guys kapag katapos sa buwan. Yun ang lagi namin ginagawa na nagpapadala kami sa aming pamilya kasi yung sahod namin lagi sa katapusan. Pero ngayon hindi tapos na sahod namin, nagpapadala na ako. Sinamahan ko lang yung kaibigan ko. Ang high-tech guys, no? Yung pera nagpapil. Nawa unsay ganing no ang Japan dere. Agyanan sa tao o agyanan sa bike yun. Di ka kita kayo magali-ali yun. Wala kay sambal, wala magali-ali ba dayon no imong paglakaw ba o pag-drive mo. Nanay kalimpyo yun. Nanang kalimpyo. Mga tao lagi dito kay disiplinado rin. Disiplina rin. No guys, high-tech istan na no, nana ba, automatic ra isa ba? Tara. Haragwa pa kita sa Pilipinas, tara. Ber, dale ber. So guys, mau yung nakita ka video ganiha sa about ang pagpadaog kwarta kung maabot naman rin Japan pagpadawa na may idea gamay at mga to ano medyo layo siya guys kay sirado man rin ang office rin kinahanglan naman ang bike kon. Ano guys, inatuon na ninyo makari na mo na may idea pero wala na akong matudlo tong kuhan is about sa pagpislit kay naana din silang kuhan kanji oh. Naana kanji ya Ito, gigilin ito.
na kuha mi sa kanji kanang naanad ba may maanad sa English ba sa pislit ba. Nga mga to diretso ro kuan. Pasensya guys. Ya, sa sunod na sad naray mga bag-ong mga makuanan diri atong buhatag video para na may mga idea ba. See you guys. See you again.